Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kini kanatog mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan nga makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga ana sa kahitasan sa mga langit. Nini nga kagabion o Dios, nagaduol kami kanimo, nagpasalamat kami dako. Nining lain na usab nga kahigayunan nga ang imong mga pulong madungga na mo, mapaminawa na mo, tuguti ang iyong mga balaang pulong nga amo nga pagatun-an karon, makakaplag og luna diha sa tagsa-tagsa namo kamakasing-kasing nga mao kini magagiyas matag usa ka namo sa pagsabot sa kamatuoran aron kaming tanan mga andam sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Naghangyo kami nga imo kaming giyahan matag usa namo karon gabiuna. Amo sang giampo sa pinasahi kining radio station. Ikaw panalangin niini, maghatag ka niini og mga maayong kondisyon sa mga kahimanan niini aron sa inyo na mahimo kining mapuslanon sa pagpadangat og maminsahe ngadto sa mga katawhan. Daghang salamat nga ikaw maminaw sa pag-ampo karong gabihuna kini among gisalig og laomang madawat sa ngalan ni Ginoos nga among manluluwas. Amen. Okay, ato nga gina-welcome no ang tanan nato nga mga suki, mga kahigalaan nato nga nagsunod og naminaw sa atong programa karon. Welcome kamong tanan. Pwede mo makapadangat higala og mensahe diri sa ako nga number diretso no kay si Brother John dihito dili siya uban nato karong gabiuna. Tungod kay naa siya importante nga gilakaw tuwa siya sa syudad. So nag-inusara og nabinugtong tarong gabihuna dinhi sa atong programa. So naagani mo yung mga importanteng mga messages diri idritso og padangat sa akong number kang Brother Levi Clavis nga number aron ato nang basa mahigala og mapadangat nato na ngadto sa inyong mga higala og mga minahal sa kinabuhi nga inyong pahinungdan sa inyong mensahe. So ato nang gina-welcome panialang sa wala pa sad makasulay og lantaw sa ato nga programa. So dinhi sa live na to higala, i-search lang ninyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. DYCM Bugo Adventist. So inyo din ang makita ang ato nga program. O niya ato lang po nang i-follow kanunay aron ato nga makita kanunay ang atong programa. O niya pwede ari mo padangat og mga mensahe sa comment section nato sa Facebook no kay atong basahon kung nasan mo yung mga gikalibgan mga higala. Niya gusto mo nga matinawan tungod kay naay nabasahan ninyo sa Biblia, ipadangat ta dinhi kay ato ng tagaan og higayon no kanang mga pangutana nga mapuslanon kaayo nga nangutana mo tungod kay gusto mo nga matinawan makuha ang kalibog diha sa inyong pangunahuna. Okay, atong gina-welcome ang tanan. O niya palihog atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa parang daghan sad ang pamati no sa programa o sa pulong si Ginoo. O niya ato din gipangumusta atong mga silingan dias mabuli nga kanunay nagsunod sa atong programa. Ato din pasalamatan sila si Brother Eric Sinoy diha no sa pagpalanog sa iyang sound system dias mabuli. Mga silingan diya naminaw ngadto sa mga Sinoy diha family, mga Pagubo family ngadto sa Morin family, Ilanan family diha o niya ngadto sa mga pamilyas mga sayod. Ilang Brother Roy diha, kumusta ba Roy? Kabanster Galay nila ni
Brother Toro dia, Sister Daily, Sister Vanessa, makabataan lang ganggang. So tanan diya kaninyong naminaw. Dihan dapita ngadto nila atos mga pamilya sa mga Lipalam, mga Serapino family. Maayong gabi inyong tanan. Unya, kumusta may gabi sad sa mga Abayon family, no? Unya atong pasalamatan sad si Dungmulo diya sa mabuli nga lanog-lanog po na iyang sound diya, no? Mga silingan diya, Sister Mercy, mayong gabi inyong tanan. Unya Sister Chari de la Cruz Nugas, Sister PB diya karon ba Junior. Atong mga silingan tanan diya sa mabuli, di nato ikamisir tanan pero kamo tanan welcome. Unya mga tigtaman nato dis barangay Salibho ato sang gina-welcome diya ang tanan nato nga mga listener dinhi sa ato nga programa. So sublion ako kung naamoy mga importanteng mga mensahe, mga higala, diri na idritso og padangat sa kang Brother Livy, Clavis nga number. Tungod kay atong partner, so Brother John dito, nagtawag sa ganiha nga di siya makahigayon sa pag-ani dinhi, tungod kay naa siya importanteng lakaw. So diri lang idritso or pwede rin sa comment section nato sa DYCM Bogo Adventist. O ni alang sa wa pa makakuha sa akong number niya namoy mga importanteng mensahe nga gusto niyong ipadangat mga higala nga tos yung mga friend, mao ni akong number 0926 8869 akong sublion 0926 8869 okay, muna itong number mga higala. So, makapahimo na mo sa pagpadangat og mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon. Okay. Moadto na ta sa pagpadayon mga higala sa ato nga programa, ato na ning sugdan pagbasa. Wa pa mo diya maka-send og mga messages higala. So, hinahinay na mo diya og type no nya i-send dinhi kay ato nang sugdan pagbasa ang mga mensahe nga imidangat din sa ato nga program, no? Ato nang pagbasahon og sugod. Okay, atong basahon ni si Sister Ella Lipalam Kalapuan. So good evening, Sister Ella Kalapuan. Mayong gabi ini mo diya uban ni Bajone diya. May gabi dong. Mga silingan na nato diya atos mga Serapino family. Good evening. O niya niyasa, salamat po sa paglab o pagpray. Ato pong nakita o nabasa din si Rudy Bernel Layusa. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Rudy. Niya po si Miliod Silasol, salamat po sa paglab o pagpray. Niining ato nga programa. Sa gihapon niya po si Brother Ronelo Itang nga nanukad po ni sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy, maingon sab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Okay, ni Apos Brother Rufino Moreno. So may gabi ni mo dia Brother Rufino oban sa imong pinalangga og tanan taga Sanrim nga naminaw karon atong gina-welcome. Unya salamat pod sa pag-send nimo og heart og pag-pray sa ato nga programa. Niya pod si Sister Lynn of Korea. Salamat pod Sister Lynn sa imo nga paglab og pag-pray sa ato nga tulumanon. So thank you kaayo. Niya pod si Zion Derder Poraso. Okay, good evening no. Zion Derder Poraso. Ato ning basahon ang iyang mensahe. Mayong gabi Kuya Livy. Please ko greet sa ako ang Mama Merlin Derder. Kauban sa iyang mga apo. Salamat. Watching from GMA Cavite. Nadias GMA Cavite. Mayong gabi ni mo, Zion Derder Poraso. Niya ato pong nakita din si Larry M. Orsal
Good evening ninyo diha Kuya Libby. Nagtan-aw ko karon diri sa Kalumbangan, Tabuilan. Greet lang ko sa ako ang mama o papa, mga igsuon nako didto sa Bakhawan og sa akong lula diha. God bless and more power sa atong programa. So, maayong gabi nimo Larry Orsal. O niya po si Sister Nana. Salamat po sa pag-send og heart og pag-pray nining atong tulumanon. Si Gaymari Kalapuan nga nanukad po ni dito sa Saudi Arabia. So good evening yung tanan di sa Saudi Arabia nga nanood sa ato nga tulumanon karong gabi na. Okay niya po si Sister Ginalyn Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby. Greet ko og happy birthday sa akong pag-umangkon naa sa Lipayran, si Mary Jezebel Lumuntad. God bless you all. Salamat sa paglab o pag-pray sa ato nga tulumanon. Okay no? Ato ning ipuli higali arita sa pikas nga screen una. Ato ning tagdon ang mga kaigsunan ug makahigalaan nato nga naglab og nagpray sa ato nga tulumanon. Arita ano maguna sa naglab. Niya si Ila Lipalam, Rogie Bernel Layusa, niya po sa Brother Roger de los Santos, Merifel Vargas, Lowell Nodalo Estrira, Ayan Kevin Dorotan, Larry M. Orsal, Nana Elpedia Coro, Sami Cuiva, Natividad Desamparado Tadlas, Rosalyn Mainit. So good evening nimo Sister Rosalyn diha sa Germany. Ang Dios magapakiguban kanunay kanimo. Niya po si Edwin Iscario, o niya si Brother Isao Dihito, niya po si Brother Ronilo Itang, o niya Milmar Iscalikas, Brother Jerry Nailon, Yan Yangke, okay, Sister Ayan, Lane of Keria, mo ni mga nag-send og heart mga higala, o niya aritas mga nag-like sa ato nga program, niya si Miliod Silasol, o niya po si Anisito Preselias. So lanog-lanog po na iyan duha ka trompa ni Brother Ani diha karon sa panggamay Kanagahan San Remigio. O niya po si Junior Nueva Clavis ato ni Brother. O niya si Zion Derder Poraso, Ginalyn Lumuntad. O niya po si Brother Rufino Moreno. Okay, ato ning balikan pagbasa ang pikas ka screen. Niya po si Sister Elpedia Coro. Good evening nimo Brother Libby. Wala jud ka nag-inusara kay ang Dios nagauban jud kanimo sa kanunay. So thank you kaayo. Tinuod na Sister Elpedia Coro, nya gawas niya na naasad mo nakig-uban nako karong gabi na dinhi sa ato nga programa. So makahimog ya po mohigala sa pagpadala og mamensahe kay atong pagabasahon dinhi sa ato nga programa, no? Okay. Ato ning lilion ang ato nga messenger kay base og di ay mensahe nga ning sulod diri kay ang uban god ariman mo padangat og mensahe sa ato nga messenger. Okay, ato ning tanawon. Ato nakita dinhi si Brother Wilfredo Pobadora. Maayong gabi na usab sa inyong duha diha sa pagsabwag sa maayong balita. Greet ko kang Andy Nobal, Merlin Derder, Renante Pobadora, ang nag-greet Wilfredo Pobadora. Okay, maayong gabi niyo Brother Wilfredo. Niya, kumusta ang imong trumpa diha karon?
Ani ato ning basaw ni apagyo ni apod si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So nag-inusara karon diri Sister Ginaline tungod kay nga atong partner na ay importante nga gilakaw nining panahona. Ani apod si Pariduming Bunukan. Mayong gabi Parilib. Sa ato pa mag-inusara karon diha. Apan di ami daghan nga magpakig-uban nimo sa kahanginan uban sa mga kaigsunan nga nagsunod kanunay nining programaha. God bless natong tanan. Salamat. Salamat kaayo sab sa pagpuy og paglab, Brother Duming Bunukan. So makahimog gyapon mo sa pag-send mga higala og mga messages. Pwede diri sa ako nga messenger. Pwede po diri sa comment section nato sa Facebook o pwede sad sa atong number nga atong gipahibaw nga na kanunay kanyo mahigala. Okay niya po si Sister Christy Layon. Good evening, Brad Libby. God bless us. Salamat no, Sister Christy. Anya, kumusta po ni Brother Pipi dia? Brad Pipi, maing gabi niyo. Brother Noli Layon. Anya, mga kabatan niya pamilya dia, may gabi mga larga pamilya, mga likigan pamilya, tanan kanyo dia sa Argawanon, o kutob sa naminaw karong gabi na, kung asa mo na himutang karon, Pilipinas man, Luzon, Visayas, ug Mindanao, o sa bisan asa tang suuka karon sa kalibutan karong gabi na, nga naminaw sa atong programa. Kinasing-kasing yun mo na ko nga gina-invite mga higala sa pagpakiguban, pagpaminaw o pagparticipate karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay. Dili ta magdugay mga higala. Ato ning ni apod si Shena Rose Vlog. Good evening po. Asa man karon Sister Shena nakaka sa Tikaw Island. So good evening nimo diha. O good evening po sa imong lolo Adoro og imong lola. So good evening tanan no diha sa Tikaw Island. Tanan nga taga Basbati karon nga naglantaw ato nga gina-welcome sa atong programa. Okay. Ato ning tanawon mga higala ang pangutana kani pangutana dinhi nga midangat sa ato nga programa. Di pa itong basaw no na. Mayong gabi kaninyo Badlibi ug Badjon. Naminaw gyud mi pirmi sa inyong programa sa Jesus is our hope. Si Loloy Arcilia ni, si Sister Piding o si Alfie Arcilia, Barangay North, Ormoc City. Daghan salamat. Salamat kayo no sa mga Arcilia family diya sa Barangay North, Ormoc City. Salamat kayo kay ubay-ubay minaw diya sa Ormoc. Niya, kumusta mo tanan? Welcome ka mo tanan taga Provincia Leyte. Kutob sa naminaw karon. Welcome sa atong programa o ang inyong participation sa atong program karong gabi na. Okay, mubasa na ta mga higalas pangutana nga mo atong sawan karon ya ato sang pasalamatan karong gabi na ang Riverside FM ang 93.2 megahertz sa Cebu mga higala tuwa sa hinatilan kutob sa naminaw diya karon atong gina-welcome sa ato nga programa sa Jesus is our hope. Salamat sa atong station manager diya o sa atong CEO o ba ni Pastor Joel Tirana. Kamuntaran diya, welcome. Okay, ato na ning sugdan mga higala pagbasa ang pangutana nga atong tagaan og pagtagad karong gabi na. Okay, muna pangutana mga higala. Ang pangutana nagkanayon, good eves mga friend, na ako'y pangutana kay naglibog ko sa akong nabasahan. Nag-ingon man si Pablo, gitapos gibungkag ni Kristo ang kasuguan. Kamo nag-ingon, tumanon, asay husto. Okay, salamat no. Buat niyang ipasabot nagkakontrahay midiri og si San Pablo
Turog basa, parang makakatch up mo mga higala, kung naamoy ikadugang at tubag, makahimo na mo sa padala sa inyong tubag, no? Ni good Abes, mga friend, na ako'y pangutana, kay naglibog ko sa akong nabasahan. Nag-ingon man si Pablo, gitapos gibungkag ni Kristo ang kasuguan. Kamo nag-ingon, tumanon, asay husto. Okay, thank you kayo. Tana siya asay husto. Pero sa di pa ta mahigala, musugod sa pagtubag, maminaw o sa tag-awit. Kaya pa akong asik kasuhon rin kariya. Kung mabalik si Jesus, makita siya sa tanang mata, bukatong marungo ang tingog sa trompeta. Mga manunundaw uban sa kaniya, sinapwang si Jesus sa pangalo, umisidlak ang iyang himaya, bukatong makita talasaon iyang gahom, ug ang matarong misinggit sa kalipay, aniya ng manluluwas ta sa dugay panahon di ka nakulat niya, aniya na siya buhaon na kita. Ang mga patay kang Kristo, banhaon sila sa Ginoo, uban sa mga buhi silang tanan mahago, ug dili na madunong sa wangon kita sa pangano, pagsugat sa manluluwas ta, magsugod na gayon ang way katapusan naguban, ug ang matarong misinggit sa kalipay, aniya ng manluluwas ta sa dugay panahon kita nagulat niya, aniya na siya buhaon na kita. Igsoon, buot ka bang mukuyog ni Jesus paingon sa langit? Kung mao ka na ang imong handom, uban ka namo sa pagpangandam, kaysa dili madugay, si Jesus mo balik na, o kuhaon na kita. Ug ang matarong misinggit sa kalipay, aniya ng manluluwas ta sa dugay panahon kita nagulat niya, aniya na siya buhaon na kita. Ug ang matarong misinggit sa kalipay, aniya na
Okay, padayon tahigala ato na tas paghatag og tubag sa pangutana. Pero ato sa ning basahon ning mga nakita nato sa screen, si Sister Enelia Saga di Larama Abayon. So good evening nimo Sister Enelia. O niya po Robas Wode. O niya ato po nakita si Natividad Desamparado Tadlas. O niya po si Elpidia Curo. Ato pong nakita din si okay, arita sa Pikas Mahigala ato ning tanawon. Kasi na mga nahidugang nga nagtanaw din niya si Plinios Jezebel. Mayong gabi murag sa kuani Camotes Island. Okay. Adto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. O ni ato sabi nakita si Sir Jimmy Monte Alto sa Matag Oblite. Good evening mga igsuon. So good evening Brother Jimmy Monte Alto diha sa Matag-ob Lite. Okay, kusog-kusog ni atong programa diha sa Matag-ob. Kusog-kusog man diha ang radio mga higala. Lanog man diha ang atong programa sa Jesus is Our Hope no diha sa Matag-ob o sa tibok sa Lite higala dahil kay mga naminaw nato sa itong programa. So manginaot tarong gabiyon na nga dunay mga participation sa gikan sa Lite nga ato nga madungog dinhi sa ato nga programa no. Okay. Ato na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag. Ni atong gipasalamatan ang nangutana nini nga pangutana mahitungod sa kasuguan. Nagunahuna siya nga murag nagkasumpaki. Iyang pangunahuna siguro nagkasumpaki ang atong pahayag dinhi og kang San Pablo kay matod pa niya naglibog siya. Kanya gusto na siya og katinawan mahigala yang kalibgan kay si Pablo nagingon man kuno nga gitapos gibungkag na ni Kristo ang kasuguan. Niya samtang kuno kita naingon nga tumanon. Asa man kuno na husto namo og ni San Pablo. So thank you kayo. So nindot kaayo nga pangutana. Og di lang kay ikaw ang naginusara nga naay pangutana ngayon ani. Daghan ang mga kahigalaan nato nga daw ingon-ingon ana ang imong pangutana. Pagkabasa nilag katapusan sa kasuguan, pagkabasa nilag pagkahimo ni Kristong tao iyang gibungkag ang kasuguan, conclude sila higala nga ang napulo kasugo dili na tumanon. Pagkabasa nilang gitapos na ni Kristo ang kasuguan, si Kristo ang katapusan sa kasuguan, ingon sila nga sayop ang mga higalang Adventista kay wa nagtuman lang gihapon sa kasuguan nga gitapos na, gibungkag na ni Kristo ang kasuguan. Muna'y common kayo nahuna. Muna'y kalabanan madungog nimo nga daghang kairon nga magwali. Ang ilang giwali dili na tumanon ang napulo kasugo. Di na kuno tumanon ang napulo kasugo. Daghang kayo nagwali ana. Daghang mga pundok nga nagsulti ana nga wa na ang 10 commandments karong panahona. Kay gitapos na kuno o gibungkag na ni Kristo ang kasuguan. Pagkabasa nila ana, way kote-kote. Conclude yun nga ang napulo kasugo ang gitapos. Pero ang Seventh-day Adventist wa mo conclude ana pagkabasa na bersikulo ha. Gisusi mga higala kung unsang kasuguana, unsang balaura ang gitapos o gibungkag ni Kristo. Ang 10 Commandments ba? O doon na pa ba'y lain nga kasuguan gawas sa napulo kasugo mga higala? Doon ay duha ka mga dagko nga kasuguan nga atong hisgutan karon. Asa man kanini ang gitapos?
Ang napulo kasugo gitawag nig moral law. Usa ng moral law? Balaod sa maayong pamatasan. So, kung nagtuman ka sugo, maayo ang imong batasan. Kay balaod ba na sa maayong pamatasan ang 10 Commandments? Anya, niator ko nin tanahon ang kahulugan mahigala kay niya may kahulugan anang napulo kasugo o ang mga kasuguan nga gitawag og ceremonial law. Ato din tanahon ang kalainan ana ang napulo kasugo o ang gitawag og ceremonial law. Niyara. Ang ceremonial law, matupas meaning din these were the sanctuary laws which governed the religious services of Israel and sacrificial which printed forward to the Messiah. Ang ceremonial law daw, seremonyas, mga tulumanon, kini balaod sa sanctuaryo. Balaod kini nga nag-govern sa relihiyoso nga mga serbisyo sa Israel didto sa ilang templo nga mga sacrificial kana mga mananap ba nga ilang ihawon sa una pagapatyon nga nagtudlo kini sa unahan ngadto sa Mesiyas. Kisa man sa Mesiyas mao si Kristo. Kini ilan ning ginahimo sa wala pa si Kristo matawo. Maning ceremonial law. Ang mga saserdote mao'y gitahasan sa pagdumala dito sa sanctuaryo, pag-assist sa mga katayuhan nga magdala og mga halad o bankanding, karnero, baka, dalhon dito o sa may tuyo nga nung magdaman sila halad. Gawas niya ng ihalad sa mga tao. Kada adlaw ang saserdote na ay giandam nga duha ka halad. Ang usa kaduha ka karnero ihalad. Ang usa ihalad sa buntag, patyon to, ibutang sa halaran ang karnero, ang dugo sa loron, o niya ipangdihog dito sa magamit o iwisik-wisik dito sa tabil sa templo nga nag-divide sa holy o sa the most holy place. So, ang priest naghimo ni ana, o niya, ang mga tao ordinaryo, kitagaan sila kahigayunan nga magdala sila og ilang personal nga halad labing minus katulo sa usa ka tuig didto sa sanctuaryo aron sa pagpakita silang pagtuo nga dunay Kristo nga maabot nga magtubo silang masala pinaagi sa pagpatay nila mga karnero mga higala. So muna gitawag ceremonial law nga matod pa din kini nga mga sacrificial system ginahimo si Israel sa una printed forward sa ito pa nagtudlo sa unahan sa kamatayon sa atong Mesiyas nga mao si Kristo. Okay, arito sa moral law, unsab ning moral law. The moral law, this is the 10th commandment. Law recorded in Exodus 20, verse 3 to 17. This law was proclaimed on Mount Sinai, written by God on tables of stone, and preserved by Israel as the universal law for man. Tiyan mo na, ang napulo kasugo, mabasa na sa Exodo 23:17. Kini nga balaod giproklamar sa Dios didto sa bungtod sa Sinai. Gisulat sa Dios sa iyang tudlo sa papan nga bato o gipreserbar kini sa lihanon ingon nga kini universal gani tibuok kalibutan. Universal law for man. Universal kini nga balaod alang sa tao. Muna'y kahulugan sa moral law, mga higala. Okay. Nasabtan siya na to.
Pero dugang pa yun, atong tanawon, aritas mga scholars Biblia. Doon na sila pagpamatuod about sa moral law o sa ceremonial law. O kini ang ilang pagpamatuod mahigala. Atong basaw na ang unsay ilang pagpamatuod about sa moral o sa ceremonial law. Okay, nara. Ato ning basahon ang pahayag ni John Wesley nga mao kini founder sa Methodist Church, dili ni Seventh Adventist. O sa may pahayag ni John Wesley. The moral law contained in the Ten Commandments and enforced by the prophets. Christ did not take away. It was not the design of his coming to revoke any part of this. This is a law which never can be broken. Tiyaw mo na ha? The moral law stands on the entirely different foundation from the ceremonial law, which was only designed and temporary restraint upon the disobedient and stiff-necked people where this was from the beginning of the world. Every part of this moral law must remain in the force of all mankind and in all ages. Klaro, gitin na o. Ligon ka ni pamahayag ni John Wesley, ang founder sa Methodist Church. Ang moral law, ang sulod yan ng moral law or balaod sa mga pamatasan, napulo kasugo, mao na'y sulod sa maayong balaod sa mga pamatasan. Kini gisugo pinaagi sa mga propeta, si Kristo wa gyud magsalikway niini. Dili tuyo sa iyang pag-anhi nga dunay usa sa napulo kasugo nga iyang bungkagon. Uwa di bungkaga o? Kanya usa pa yun. Kini nga balaod, ingon din nga, this is a law which never can be broken. Kining balaod ra, dili gayod mabungkag. O, di gayod mabungkag ang moral law. O niya, gayon ni sunahan, matag bahin sa moral law o napulo kasugo, magpabilin kini nga sugo sa tanang mga tao o sa tanang mga katuigan. Sa ito pa, wag gini katapusan mahigala. Tanang tao, di ta exempted. Tanang katuigan, wag ito exempted ani, kay wag gini katapusan. Sakto man sad, kay giingon man sa Ecclesiastes 12:13, ang tanang butang na dungog na, kahadloki ang Dios, og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Klaro na, katungdanan sa tao, wa may yung katungdanan sa Israel. Eksakto ang pahayag ni John Wesley. Ingon din nga, nagpahayag siya nga, matod pa din nga, ang moral law, nagpahayag siya nga, ingon siya ni, must remain in the force upon all mankind, sa tanang mga tao, o sa tanang mga katuigan sa paway katapusan mahigala. O niya, ihinis nyo na kung basaw, nariya po ta magbasa sa ceremonial law. Unsa po'y paglantaw niya o pagpahayag about sa ceremonial law. Ingon siya din niyo, the ritual or the ceremonial law delivered by Moses to the children of Israel, containing all the injunctions and ordinances and services of the temple, our Lord indeed did come to destroy, to dissolve, and utterly abolish this handwriting of ordinances. Our Lord did blot out, take away, and nail to the cross. Mabasa kini sa The Works of Reverend John Wesley sa Volume 4, 3rd edition, 1829, sa page 300
11. Mao ni ato ba sa higala nga ang seremonyalo katong seremonyas katong mga paghalad o mamanap ni delivered by Moses. Gihatag ni Moses ngadto sa mga anak sa Israel. O diya naa dinhi ang mga ordinansya may tungod sa serbisyo dito sa templo. Ang atong Ginoo mianhi sa pagbungkag dinhi to destroy. Mao ni kasuguan na ang gidestroy matod pa ni John Wesley. O diya sa pagyon to dissolve, giwagtang, gibungkag, giwagtang, and utterly abolish. Tiyaw mo na? Gi-abolish sigala, giwagtang. Mao ni ang ceremonial law. This handwriting of ordinances, our Lord did blot out, take away, and nail to the cross. Klaro gid niya. Ang kining mga sinulat nga mga ordinansa, nga mga ceremonial law, ang atong Ginoo matod pa na dinhi, nag-blot out nini. Iya kining gikuha, gilansang niya sa krus. Sa ato pa, ang ceremonial law, ang katapusan ang higala, didto ra kutob sa paglansang ni Kristo sa krus. Ang kadtong mga karniro nga maoy bayad sa ilang mga sala, og ang dugo sa karniro nga maoy mutabon og mapasaylo silang masala. Nagsimbolo kadto sa kang Kristo nga maoy katapusang karniro nga ihalad, ilansang sa krus sa Kalbaryo, og ang dugo sa karniro nagsimbolo kadto sa dugo ni Kristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo nga maoy mutubos sa silot sa ato masala. Kay kita man untay angay patyon. Ang katumay salitas nga nakasala, munta to'y angay patyon pero ilang kamatayon, gitubos pinaagi sa kamatayon sa karniro nga ilang gipatay. Apan ka nagsimbolo man ikang Kristo higala, kadto makasugal na wagtang na to, si Kristo na'y katapusang halad sa tong sala. Mao na'y bayad sa silot sa tong masala. Nakita untay angay ilansang sa krus sa Kalbaryo, si Kristo ang nagpalansang mibayad sa silot sa atong mga sala, pinaagi sa iyang kamatayon. Mao nang kasuguan na ang giwagtang, ang giabolis, gibungkag ni Kristo sa pagkahimo niyang tao, dili ang napulo kasugo mga higala. Mao man nakasayop sa uban nga mo conclude og diretso pagkabasa nga si Kristo pagkahimong tao ni Kristo sa Efeso na gibungkag niyang kasuguan ning conclude dayon ang napulo kasugo sa disgrasya man ta na higala. Kung napulo kasugo pagsabot wa dita kahibaw nga na ceremonial law. Klaro ana, ang ceremonial law didto ra kutob sa paglansang ni Kristo sa krus mga higala. Kay si Kristo mao'y katapusan nga karniro halad sa tumasala. Mabuti hinundan, pag-abot ni Ginusos, nagwali si Juan Bautista sa Juan 1:29, gayon siya, tanawa, ang kordero sa Dios magakuha sa sala sa kalibutan. Agnus dicitulis picat tamundi. Gisulti ng San Juan, si Kristo mo'y kordero. Ano sabi ng kordero? Anak sa karniro nga maoy mulukat sa silot sa atong mga sala mahigala. So sa diyang nalansang si Kristo, natapos na tong kasuguan na, di na to pwedeng tumanon. Nga naman, kay kung tumanon to nimo higala, nagpasabot lang nga wa ka motuo sa kamatayo ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Nga naman, kay nagpadayon magyapo kaghalad-halad o kaniro gipatay tungod sa imong sala. Nang ato karong buhaton, kay nahalad naman si Kristo nga wa na'y pagsubli pa, kung makasala ta, imong isugid ngadto kang Kristo, Ginoo, nakasala ko nimo, pasaylo ako sa akong mga sala. So, pasayloon ta higala, nga naman, kay nanay halad nga giandam alang nato, halad nga dayon, nga mao
ang lawas ni Kristo nga gikalansang didto sa krosa Kalbaryo. So munay gipasabot diha nga gitapos ay simple kahigala. Dili ta maglibog Dios Biblia kana kung nasabta nato og ayo. Kay kung napulo kasugo ang atong sabton nga maoy gitapos na matupas uban humantikaan gyud ana nga naman kung ang napulo kasugo gitapos sa ato paday ingon unang sugo nga dili ka magbaton og laing mga Dios kung gitapos o gibungkag na ni Kristo nga di na pwedeng pumanon karon sa ato pa di na ta magtuman anang magbatog Dios magbato na ta og Dios di na ang matod a Dios atong batnan kay kun di ka magbaton og Dios makasala na di ay karon. Ikaduhang sugos Ginoo, dili ka magbuhat og mga larawan, dili ka magyukbo og magsimba kanila. O niya, gitapos naman sugo aka ni Kristo sa ato pa magsimba dahil mo rin ang uban karon nagsimba mga ribulto kay gitapos na. Ikatulong sugo sa napo ka sugo nagingon, dili mo pasipalahan ang ngalan sa imong Dios. Sa ato pa kay gitapos naman sugua, magpasipa na di taron sa ngalan ni Kristo, sa ngalan sa Dios mahigala. Kay kung dili ka magpasipa, nagpasabot na ngawa di ay natapos. Kumusta man? Daghan marong naminaw nga mga ang baruganan wa na po kasugo. Magpasipa mo sa ngalan sa Dios o dili? Kung dili mo magpasipala, nagtuman yapon di ay. Kung wa mo nagbatog Dios, tuman yapon. Kung wa mo nagsimbag Dios, nagtuman yapon di ay. Istorya ra di ay na. Nagitapos pero wa di ay. O niya, ikaupat gasugo, ingon ang Ginoo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay. Unom ka adlaw, magbuhat ka, ikapitong adlaw, igahin kini alang nako. Kaysa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta, ang dagat ug ang tanan ini. Og mipahulay sa kapito kadlaw tungod niini gibindisunan sa Dios ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Exodo 20:8 ngadto sa bersikulo 11. Gitapos ng sugo wala na tapusa oy. Nagbantayan na siya gihapon, pero daghanang wa nagbantayan na kanagtuong gitapos na lagi. Pero wa na tapusa, matupan John Wesley, way usa nga gibungkag ni Kristo siyang pagkahimo niyang tao. Ikalimang sugos Ginoo, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Nya gitapos ng sugo sa ato pa, gitapos na kinahanglan di taron udi na tamutahon sa atong ginikanan. Pero og nagtudlo ka nga masuko ka og supak-supakon ka sa imong mga anak, nagpasabot na nga naa na di gyapon suga, wala na matapos, wala na bungkaga, wala na gipahunong. O niya, ang ikaunom nga sugo, dili ka magpatay. Ikapito, dili ka manapaw. O niya, tuman ka na, wala. Ba't pasabot nga nagtudlo, o samang kapastor pero nagtudlo nga, wala na po kasugo. O niya, kinahanglan na siyang manapaw di ay. Kinahanglan na siya magsupak. Pero og di siya manapaw, nagtuman gyapon di ay. Dili ka mangawat ang ikawalo nga sugo. Sa ato pa, atong tudloan, atong membro, pangawat na mo. Kay di mo mangawat, nagtuman gyapon di ay mo. Wanagutan na, wanagutan sugo Ikasiyam, di ka mamakak. Di ka maibog, ikanapulo. Mao ni ang 10 commandments. O niya, karon, kumusta man ang tawag, musupa ka na. Mumito ng ginganlan na sa mga scholar og moral law. Unsa nang moral? Balaod sa maayong pamatasan. So, bot ipasabot, kung di nato tumanon ang balaod sa maayong pamatasan, mahug tahigala og way batasan. O Kristohanon nga way batasan, kung wa ta magtunod sa napulo ka mga sugo sa Ginoo. So, sa may buhaton na mahimo ka ng sugua nga mo'y wagtangon. Dili pwede na nga mo'y wagtangon ka ng sugua. Munang Diyos Biblia atong tunan og tarong.
Kay si San Pablo, abogado manguto siya. Logical kay itong manulti. Munang dili ganit kaapas, pag-ingon nga, pagkahimong Kriston tao, gibungkag ang kasuguan, matinunglo ang tao, nga nagtuman sa kasuguan. O niya, wag kita magtuon, o gusto na. Logical na pagkasulti ang Pablo. Muna masaag ta. Yung tawanang na po kasugo. O niya, ano po kaslaing bahin, ingon po si Pablo, sa Roma 3:3, gibungkag ba na itong kasuguan tungod sa atong pagtuo, wala gayod. Ipabarog, hinuon na to ang kasuguan. O niya, nag-ingon po siya, sa Roma 7:12, ang kasuguan, balaan, matarong og maayo. Nya usab na pagkasultiya. Buto pasabok nga sa kasumpaki ay si Pablo sa sulat, wala oy. Ingon si Pablo nga to kang Timoteo, unang Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang sugo nga mahigawas kinis buling og sa pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Ngano inwas Pablo na bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Kristo. Unsam nang kasuguan na? Amo na ng kasuguan na ang moral law mga higala, balaod sumayng pamatasan nga mao ang napulo kasugo. Munang tunan mong ayo ang Biblia. Wa nagkasumpaki si Pablo, ang nagkasumpaki ang higala, ang atong unahuna kay wa nato masabti og ayo ang gipasabot diha sa balaan kasulatan. Munang klaro kay tin-aw, insaktom na paingon Pablo, matinunglo ang tao nga magtuman sa kasuguan. Unsang kasuguan na matinunglo ang tao kung tumanon karong panahon na? Kanang kasuguan sa seremonyal. Kay magtuman ka gani, anak karon maghalad-halad kas ngadto simbahan dakag kaniro, matinunglo ka nga naman. Kay wa day nimo tuo etos Kristo nga gikalansang sa krus Kalbaryo. Nga naman, nagdadapa man kag kaniro ngadto simbahan. Matinunglo ka na si Kristo ang pagkatapos kasuguan. Sayop ka kung imo nang tumanon ang kasuguan sa paghalad o makaniro. Nga naman, kay human naman na kanang kasuguan na natapos na. So simple ka na sabton. Huwag mi supak anang gisulti ni San Pablo des Biblia. Huwag mi supak ka na eksakto na mga higala. So, ang gipasabot ni Pablo nga bantayan ang kasuguan hangtod sa pagtungha ni Kristo mga higala, mauna ang napulo ka mga sugo. Niya akong basaw ni Esther Chare Nugas, niya po si Reggie Bernal Layusa, Brad wala man gibungkag ang kasuguan diha sa Roma City, nanon sa man atong ikasulti ang kasuguan maoy sala, palayo ka na, kung dili pang kasuguan, dili unta ako makailang sala. Okay, salamat kayo, wa naman tayo mga higala, sa di pa hingpit tapuson ang ato nga tulumanon ni ang atong team song. Okay, mag-ampo ta. Amahan mo na sa langit. Salamat o Diyos sa kamaturan amo na paminawan. Tuguti nga magpabilin kining buhis o panumduman. Magagiya ka naman tanan paingon diya kanimo kini ang isalig nga madawat sa ngalan ni Ginosos nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope. O sa ngalan kanyang tanan o masukig pinalanggang tipaminaw. Sa ngalan usab nila ni Brother